unang adlaw dahil sa ako ang klase. Kuya, di kanya kong major kay BS in major in ROTC. Few moments later. William, okay? Ikaw sa Brad, kailan ko na Brad? Sino kinala ni mo? Asa kita nakita, Brad? RR, classmate mo sa una pag... Oo, guys, ko tama dahil gusto nga. Dili ba ka nag-eskwela dahil? Ano po gusto ko lang kayo? Major rin eh. Till eh? Kuan lagi po. ROTC lagi po, Brad. Kaya Kahit- astig-astig jud kay ba? Kahit ikaw, gapo, panilawasan mo ROTC ka. Diba? Ano yun mga sa una? Oo. Oo, lumhir ko sa una eh. Lumhir ko sa una. Ikaw ito nagpilapil o kuhan ba? Misgi. Tarong di ba yung habay? Ikaw dyan lang ito. Ano ko ba? Oh, ikaw dito ba? Isa pa na kayo na. Isa mo ba? ROTC ganit ko. Taon na ako. Wala na ko eh. A few inches later. Bantay-bantay na ng mayor di akit. Ayot na protection money pag gilit ka ba? Kuhan, ako pala tamo. Uy, Kahit-kahit. yawan, budaya na nila dyan eh. Di, pwede na eh. Sakla na eh. Latahon ko yung mayor na dyan. Kahit-kahit. Jesus, tahon na awaro. Tahon ko na. Few moments later. Tari mo sa ROTC dito, Brad. Eh, mari ni ROTC dyan, Brad. Sige, Brad, salamat niyo, Brad. Amping ha. Basta ito, Brad, ha. Eksaba ito, Brad, ha. Oh. Wala problema. Mauna ning room sa mga major in ROTC. Asa ka nilang mayor diri na. So, mayor diri. Ikaw. Problema ni mga sir. Ikaw mayor diri. Hindi sir. Para dito mong mayor. Ikaw. Ikaw mayor diri. Niyo to ako? Ha? Anong to? Ikaw mayor diri. Dili. Asa ni mayor diri? Hoy. Ikaw mayor diri. Pizza man ka. Burak bang ko man ka diri, Brad? Ikaw dahil mayor diri, Brad. Ano kita sinaw nimo ba? Ay wala Brad, ganang nangita ra ko nimo Brad ba? Lami kay kung tulog disturbo kay ka. Eh dili man Brad. Pizza man eh. Wa pa siya wa mo kamantay nga. Kahit ikot, kahit kayo. Wa ni na bantay ng portante ang ingnan mo nga bantayin na diya kung nay mo sulod kay Ay lang, nangita ko nimo mayor ba kay ingon nang gud sila nga na daw bayaran ng protection money 5 ang semana. naagin na dire, di na mawala dire. Once ka bago Ay lang ka. gusto ko mayor wala man ko intention nga daotan bayad gyud man ko sa imong ano. Pero kung bayad mayor para sa akong protection mayor. Ano gusto ko dira? Ayun problema na pero dapat may balo ka sa mga balaod dire kay kana sila tanan niagi na sa kong kamot. Gusto mo pasabot nimo anak mayor. Ra kahit ka ba kay butan ko basta butan sa tuwan. Tuwan, tuwan. Tuwan ba tuwan? Anong nagbayad naman ko sa imo ha. Mayor ngano nakapaman ng mga ingon anak. Tuwad ba tuwad? Dili ka mo kuan di ka mo tuwad di ka ma-intro dire. Ulit mis mang bayte, gamay ra kay nga kuan eh. Mutuwad ka dire. Inang dala mayor ngano nakapaman ng ingon anak. Tuwad ba lang tuwad. Eh, o sige lagi usa man yung Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watas ang pangilong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibutor. Paano Tuwad ba yun? tuwad? Nabayan man gumiyor, nga pa may ani. Tuwad tuwad. Inab ani sa Tuwad ba man. tuwad? Tuwad gani kay ilista ti ka. Membro na kaning pamilya, nagbayad man kag 20 tuwad. Oh, abi mo kung unsa din. Ilista ra din nimo. Ilista ra ti ka. Oh, abi mo na kung unsa din.
kinahanglan ko man mag inaani nga naman untay bangko. O gikan karon membro na kaani among kuan ha. Organisasyon dire, i-shake hands na imong mga bagong kailaw. Dili ka mag-underestimate anak kay kung i-underestimate na nimo. Sige Mayor, salamat Mayor. Patay ka lang. That's caught in the crossfire.